May adlaw mga idol na nag-request na ko nga magluto ko magbuhat og ginamos ba kay nag-order ba mo nang nagpalit ko sa merkado kanang gagmay kay isda unsang tawag ani lilang. Then ako nang himuon ning ginamos iuli ko diri sa mua then gamay ra man kay ni duha ra man ka kilo pero ato ning makahimo ra ta ginamos ani ako ning hugasag mayo. Lami man kay ning ginamos nga atong limpyo gid nga kahimo ba hugasan ta ning mayo ato ning pawalaon yun ang iyang langsa na tanawa yun saan ako na paghugas diha o parte man ang pagka limpyo ha mangita po ta kaning limpyo kay nga sudlanan no hugasan tanig kaduha kinahanglan limpyo po ang atong kamot manghinaw po ta daan kay arong limpyo ginana atong ginamos kay pataka ra gud tagpalitan ng ginamos nga nagipamaligya diha sa mga merkado mga tiyanggi wa makakabalog yun sa na pagbuhat kod kay kandos sa nagpalad ako man kay nagbuhatanan sila mura man nagpasungan din kandoso na nagpala dito then pang butang ng mga balde bisag mo saray mo sagol diha pa kani siguro guban diha ning may takitakan maihian pa mo nang dili man ipandawat ato pero nakakita mo gutang nga kanang maghimo ginamos nga dinaghan mo digid kay maayo ba hugaw gid siya ba pero kani ato limpyo kay ni kay gamay ra man atong gihimo ato na tong gipatulo tong ginamos nga atong gihugasan din maghiwa din tag kaning kuan luya kay luya may makapahumot ko no aning ginamos mo ning ako ning gipalitag luya din nagpalit po ko kaning ahos kay mao ra man ni atong isagol ahos ug luya then kana gitadtad na gipapitian na tagud turog mayo kay para pinupinahon gyud nato para mo tuho pud ang iyang timplada ba na gipaspasan pag mayo nagtantad kay magdali-dali putani kay gi-budget ra man mga 3 minutos ra pud ang atong video kay aron dili po kay taas tan-awon sa mga tao ba ato pong gi butad-kutan po ning ahos then hawa na mo na nang ahos then ang kanong isda ang gagmay kay nga kung gipatulo mo na no then ato na nang iyabo diha sayo naman kay pagtimpla ning ginamos gon mga idol pero ug dili ka korsonada basig mabaho po nang imong ginamos usay uloron pa basta di ka ka-control sa asin kanang gamay ra mo asin kulang sa asin uning akong gitimpla dire ug 2 ka kilo nga isda usa po ka kilo nga asin tinunga gid ang imong buhaton nya kani ako kay mora man ni ako napalit kulang man nilang display nga isda dito wa man kabot 2 kilo mga usag 3/4 ni unang ang 1 ka kilo nga sinuwa po nako gihurot ako ra pong gi-estimate para di pod siya mataman po kaparat kay imong mataman po kaparat lainan po mukaon tong mga manugkaon god muning sakto-sakto ra ba wa mo ko ilaing sudlanan nakakita man ko sa katong mga basiyo na mo sa among giimnan nga tanduay di mao ra po ni akong gihugasan recycle ra po ni siya morning mayar gyapon maginom-inom ka kinara po kay masudlan og unsa imong gamiton ba limpyo na kog mayo ato ni tarong og limpyo kay arong dili pod na mahugaw pod ang atong ginamos pod pero kaning tanduay limpyo naman ni siya kay gitakloban man pag humag-inom gitakloban ra man gibutang sa gilid ang imuhani nga kuhaon na nimo iyang mga tap nga label niya arong limpyo kay tanawon puti ba din ipakulob na to na diha patuloon kay arong mawala to yang tubig mo to hinungdan nga murag madaot yung ginamos na tubig ba di mo sa gulag tubig katurag yung ihang duga o gasin then ato na ni siyang hinahinay sulod diri gabuhat ra ganing kog dahon nga akong ibutang diri imbudo ano imbudo automatic naman na kayo ibutang ra na diha oh ibang-bangagan sulod ay ng ginamos hinahinayag sulod di wala nakahimo na ta simple ra kaya atong paghimo pero katong naiga-order na ko aning ginamos nakitaan mo to na kung mga message atong nag-order sila ako ra tong pang deliveran tong uban niya ang kanang dili na maka-apas ani kay duty ram ni ako nahimo kuto bara sa katong mahatdan ako katura nakauna araw duty ram na tong ginamos mga idol ang mataga na ko ani katurang una naka-order